Maayong adlaw kanatong tanan. Daghang salamat sa Dios. Salamat sa Dios gipadala ang iyang tabang kanamo nga naapektuhan sa linog dire sa Northern Cebu. Daghang salamat sa vloggers, non-government organization, private sector, individual nga mihatod sa inyong tabang dire kanamo. Bisan layo amo ang lugar na himong duol para kaninyo, para mahatod lang ang inyong tabang gikan sa Cebu o gawas sa Cebu nga lagyo kaayo nga mga lugar nga naabot sa among lugar aron sa pagpakita sa inyong paghigugma o pagtabang kanamo nga naapektuhan sa linog dire sa Northern Cebu. Makakaon na pod mi ini nga libre sulod sa usa ka buwan. Hangtod makabarog nami pag-usab nga apektado sa linog dinhi sa Northern Cebu. Mga unta ninyo. God bless kaninyong tanan. Mga una pod mi. Akong kauban ako mama. Among sudan. Sa ginagmay ninyo nga tabang diri kanamo, dako na kaayo ni og tabang alang kanamo. Sa ginagmay ninyong hatag diri kanamo, among natigom og nahimong daghan aron makakaon kami ini sulod sa usa ka buwan. Daghang salamat. God bless. Bye-bye tama. Bye-bye. Salamat sa inyong mga vloggers, non-government organization, private sector, individual nga mihatag og mitabang kanamo dinhi sa Northern Cebu nga napektuhan sa linog. Daghang salamat.